Galacia Kapitulo 5. Dihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa, pabiling kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako, si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan og ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayud sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, nahimulag Hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato, naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo apan kinsa may nagsanta kaninyo pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo. Sumala sa ilang giingon, Diyutay rang patubo ang gikinahanglan aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayud ang inyong tuohan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayud sa Dios. Apan mga igsuon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako nga kinahanglan ang pagtuli, nganong gilutos man gihapon ako? Kung tinuod pa kini nan ang akong pagwali sa krus ni Kristo dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsuon gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas ng kaibog. Pag-alagaray Hinuon kamo tungod sa gugma. Kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Apan kung kamo magpinahitay og magtinukbanay sama sa mga mananak, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagsumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug mga pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pakigbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahapog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon, sa lawas ng kaibog o sa uban pang mga butang nga sama niini. Busa, pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaninyo nga magbuhat niining mga butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, kailog, kaluoy, kaayo, pagkamaninatud-on, pagkamapaubsanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tawo nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kaibugon, ang mga lawas ng pangandoy. Ang Espiritu maoy naghatag kanato kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita mapagarbuhon o magmasok-anon o magmasinahon sa usag-usa. Galacia Kapitulo 5.